Maayong adlaw kaninyong tanan. Ani ang supita kini ang inyo tang atong programa sa TV Polipunto Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lake Catholic Apollo International Sir Arjaseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Actually, recorded video lang ni. So erita sa ato ang tulo ka main na social media sa atong RJ Horolan Sandro II TV Polipunto Argumento page, Kuya Apollo Steve page and the RJ's Vlog 2022 ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And sa ato mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe din ninyo ang ato ang mga channels Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chats ug super thanks. And ayon, magpasalamat un ako before ko magpadayon sa mga igsoong mga Katoliko ang kanang nagkatabang ng sa programa. Sir Ronald Descaliar, Sir Romeo Inodio, Sir Robert Avila, Sir Michael Roger Oy, Sir Rene Keblat, Sir Denjo Sevilla, Sir Emmanuel Papa, Sir Tupi Galimit, Sir Mamberdan Lapera, Sir Jeff Atienza, Sir Henry Tubil, Sir Jerry Alacre, Sir Rain Mamsheng, Sir Joe Villasia, Sir Jopit San Amorte, Sir Luciliacay, Sir King Baez, Sir Rizalimian, Sir Ramil Yones, Sir Edmundo Esteban, Sir Raymond Bunhayog tanan nga mga nagatabang susuporta sa programa pagkaman wala nagapalito sila mga pangalan daghan kayong salamat tungod yung tabang tungod sa suporta kini nga tang program ang naghihapon din sa social media. Until now, nakinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wa mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug inyong suporta. So sa gusto mo tabang sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagos mga account numbers kung nako na sa mga screens na nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung na remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat in advance. Okay, karon na ako'y gitawag og tagaan og reaksyon. Actually, gisend rin ni sa ko ang video mga sir og mga ma'am. And nalitok man gud ang akong pangalan. So mo na nga mapugos ko og mapugos ko og kini bitawng tubag sa iyahang mga gipanghatag ang mga argumento, gipanghatag niya nga tawag ini mga puntos nga ang topic niya about sa ilahang gitawag og pastor siguro murag nasakitan siguro siya gaya ginasulti na to kanunay ang ilang mga pastoy why koneksyon sa mga apostol. And nasabtan nato nga kining ato ang amigo nga naghatag sa iyang video reaction katuwa ko 70 Adventist ni kay adlong-adlong ipapahulay man mo gid na sila wag na sila itawag ining lain nga topic ka kung baga so siyempre kay ato ang reaction so matag puntos nga iyang ihatag tagaan nato og kining pagtin-aw para at least ang mga tao nga nanimati nagtan-aw nining ato ang programa mahayagan pod subay sa pagtuo nga ato ang gihuptang Katoliko og mahayagan pod og matanggalan pod dig maskara kining atong mga higala nga mga dili Katoliko. So yon ato ang sugdan ang reaction pinaagi sa pagpaminaw sa iyahang video mga sir ug mga ma'am. Nga ang mga pastor kuno nagwali walay authority nga magwali tungod kay walay connection diha kay Kristo. No, kani siya sige angkon na naay connection sa mga apostoles o kay Kristo. Nasosiha ko no, Brother RG. Si Kristo, Sabbath keeper, kamo, Sunday keeper. Asa nagka-connection ana? Kamo, ang tinuod nga way connection sa mga apostoles o kay Kristo, kay kamo, sulpot. Labaw na kay RJ Senyo. Katawa ko sa iyahang tawag ining reaction, special mention gid din tawo niya nga kuang pangalan. Magkatawa ta. So naa siya gitawag og upat ka punto nga iyahang reklamo kay sumala lagi daw nato nga ang ilahang mga pastoy way connection sa gitawag og mga apostol. So nga kung tubag ana wala ko kabalo si pangalan ining ato ang amigo. Akong tubag ana igo lang pud ko nagtug-an sa tinuod. Lain man pud kaayo nga moingon ko nga naa may koneksyon unya nakabalo ko nga kanang inyong mga pastoy produkto lang sa pagkapalpak ni William Miller. Ano man kay ang Seventh-day Adventist man gud ang ihamang kong punto argumento niya Seventh-day Adventist nga tawag ining timpla Ang Seventh-day Adventist man gud resulta man gud na sa pagkapalpak ni William Miller. Katong pagpanagna William Miller ba nga mobalik si Kristo
So mga kaduha katulog kahigayon nga napalpak siya. So yun nagkatibulaag ang iyahang gitawag og mga membro. So ang nahitabo nag-iyahay pud sila tukod og ila-ilang kaugalingong mga sekta. Usan na din na kining sektang gipasakupan ni ining ato ang amigo. Kining Seventh-day Adventist. So kanang mga pastoy nga nangulo nagdumala sa inyong sekta amigo, sulpot ra gyud na. Karon man gyud kaayo kay alag-alag mo ingog na connection kang Kristo nga nimbuto lang man mo 1863. Di ba? Wa gyud may koneksyon. Anya ay na kasakit gud sa inyong dughan kay igo naman ko nagtug-an kung unsay gitawag og tinuod nga ang Seventh-day Adventist walay kalabutan sa mga apostol sa iyang succession, sa iyang teachings, ug ilabi na sa iyang gitawag og mga practices. Way kalabutan ang Seventh-day Adventist. Unya ang Seventh-day Adventist pod piki na nga gitawag og Sabadista. Kaya ang original nga Sabadista manggod ang Judaism. Ang religion Judaism dili Seventh-day Adventist. So kung mag-angkon-angkon nga they are Sabbath keepers pero wala na membro dito sa sa tawag ining Judaism, so mga palpak na, mga piki na, mapareha mo milyar-milyar palpak permanente. Di ba? So mo nang nitug-an lang kog tinuod. Di ay lagod mo tawag ining kalain. Kani akong gisulti mga higalag mga igsuon o kining ato ang amigo ay lagod ninyo i-take negative. I-take lang ninyo positive. Nya pagkahuman na i-challenge ta mo nga tugduki-dukion pa ninyo ang inyong pagtuo para makabalo mo ang kanang pagtuong inyong gihuptan dili gyud na gikan kang Ginoong Hesukristo. Number 2 point niya, ingon pa niya, nag-angkon-angkon daw kuno ta nga kita na ay koneksyon sa mga apostol. Actually, di lang kiangkon na i-prueba eh. Ang kasaysayan na mismo ang nagsulti. Nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Ginoong Hesukristo. So therefore, kung gitukod na ni Ginoong Hesukristo, ang tag-iya ni ana ang atong Ginoong Hesukristo, then nasa koneksyon sa founder. Di ba? Kaingon pang San Pablo, Colossians chapter 1 verse 18, si Kristo mismo ang maghatag sa kinabuhi sa iyang lawas. O imposible man na nga iyahang lawas, iyahang simbahan niya pagkahuman dili connected kang Kristo sa mga apostol. Ang una biyang gipahimutang sa iglesia ang mga apostol baya Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, di ba? So imposible nga ang iyang iglesia nga mo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod niya nya pagkaman way connection niya og sa mga apostol. Balik wa kay na paminawon. Yan naman ko sa iglesia gipasakupan, naman ko sa iglesia nagpasakop diin gitukod ni Ginoong Hesukristo. So dili dili ninyo na mawagtang ng kamatuoran ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Nya napa siya gihatag nga kuan, napa siya gihatag nga ikatulong nga puntos nga murag argument niya kung baga. Nga wa di kalabutan daw ang mga Katoliko sa mga apostol kay kuno ang mga Katoliko Sabbath keeper. So hanggang ang tawag ini nga Katoliko daw kuno, ang mga apostol Sabbath keeper, ang mga Katoliko mga Sunday keeper or mga Dominguista. Mo nang ikatulo niya nga point. So ang ako ang gitawag og tubag, pagbasa lagi mo kasaysayan na migo. Kay kung dili mo magbasa og kasaysayan, di gid mo kabantay, di mo kasabot sa gitawag og nakasulat sa balaang kasulatan kay wa mo may background sa kasaysayan. Remember nga kanang pagwali sa mga apostol, kanang giingon nimo pagsunod nila sa adlaw igpapahulay, past events na. Nga naman kay pangunahon na manggod sa mga apostol kaniadto, dili sila pwede mosupak sa balaod, ilabi na sa balaod sa adlaw igpapahulay kay standing law na kanila kaniadto. Kay ang adlaw ipapahulay magud kaniadto usa magud na siya ka kana bitawng secular law. Di lang kay about faith, kundi usa ka secular law. O usa may timailhan nato nga secular law siya. Kung di ka motuman na silutan man ka. Nya ang pinakabug-at nga silot sa dili pagtamod sa adlaw ipapahuli kamatayon kanang Exodus chapter 31 verse 14 to 16 kung wala ko masayo. So buti pasabot kinahanglan sila motuman ngano man kay silutan man sila. Og sa samang pagkaagi kung ato ang tan-awon ang balaang kasulatan nituman lang sila dili by faith kung dili by citizenship. Good citizen man sila, siyempre motuman sila sa kung unsay gi-implementar nga balaod sa ilahang lugar. Mura bag Amerikano ba nga niyan sa Pilipinas, bisan pag dili sa citizen sa Pilipinas, pero kinahanglan siyang musunod sa balaod sa Pilipinas, ngano man kinahanglan sa ilalom sa Pilipinas. Mao po ng mga apostol kaniadto. Gawas nga Judaism primero ang ilahang tawag ining pagtuo pero nagsali na convert na sila. Kung imong i-observe ang balaang kasulatan, musuod sila sa tuod sila og sinagoga tungod kay balaod ka na sa gobyerno, musulod sila pero dili aron sama sa pagsimba sa mga
sabadista kaniadto kundi ilahang i-convert ang mga sabadista pagka-Kristiyano. Di ba? Tanawa kanang buhat sa mga apostoles. Nisulod si San Pablo sa sinagoga, unsa may ilang gino, gi-convert nila ang mga sabadista. So kung enough na ang pagkasabadista nga mamahimo ang katawhan sa Dios, ngano i-convert pa man sa mga apostol? Oh, so nganong kinahanglan pa man i-convert sa mga apostol ang mga kining mga tawag ini mga sabadista kaniadto kung enough na nga pagsunod nimo sa adlong ipapahulay para matawag kag Sabbath keeper, enough na nga mamahimo kang iyag gud mismo sa Dios. So dili na siya gitawag og enough. So mo na nga sa mata sa gobyerno, sa mata sa ilang pagtuo katong gitawag og Judaism, kinahanglan sila mosunod sa adlong ipapahulay. Pero sa dihang si Kristo nagtukod sa iyang iglesia, ay kanang adlaw ipapahulay wa na isguting Kristo. Gisgutan tuod ng Kristo pero iyang gisaway. St. John chapter 5 verse 18 o kining St. Matthew chapter 12 verse 1. Basahan na gud ninyo na, di ba? Gisaway na ila mabot mga sabadista kaniadto kusog kaayog tawag ining mo criticize kang Kristo. Gibato pa aksyon pa sa batud, aksyon pa sa ihugs pangpang. Nya pagkahuman yun, mo pa nag-file siya og kaso para mamatay siya. Di ba? Wa mo kabantayan na. So buti pasabot pag-abot ni Ginoong Kristo gipakawalay bili niya ang Sabbath keeping sa adlong ipapahulay didto sa gitawag og mga Hudyo. Nganuman tungod kay niabot na ang fulfillment sa kasulatan nga mao si Ginoong Kristo nga didto ta makatagamtam og hingpit nga pahulay. O bitaw ningon si Ginoong Kristo, duol kamo kanako og pahulay. In what way? Pinagi sa pagtuo dito niya and at the same time, usasama nga gitawag og pagkaagi ang pagpahulay sa mga apostol, ang pagduol sa mga apostol nga mo ni pagpahulay nila kang Ginoong Kristo adlong Domingo, wa ni duol adlaw Sabado. Pagkabanaw, wa ni duol nga mga apostol nga nalatid sa balaang kasulatan nga ni duol sila kang Kristo, nagsimba sila kang Kristo adlong Sabado. Wala eh. Wala kay sumapang San Pablo. Colossians chapter 2 verse 16, ingon pa niya, kanang mao mga butangan landong lamang sa butang umaabot apan ang katumanan si Ginoong Hesukristo. So, sa mata sa Ginoong Hesukristo kasi siya man Dios ug tao gud siya. So naa siya kagahom nga i-amend niya nga kana nga balaod. Usa man to iyang gi-amend kadtong understanding sa mga Hudyo and at the same time kadto mismong adlaw. Nga naman sa hinungdan nga syempre ang kasabutan gud na 31 na 14 to 16 gihapon og Deuteronomy chapter 4 verse 14 to 15 makita nato nga kasabutan na sa Dios ug sa Israel kay ang Dios ang nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Dili man applicable sa mga hintil. Dili na applicable sa mga hintil eh. So therefore kanang gitawag og Sabbath keeping sa Old Testament og sa naandan naabtan na Ginoong Kristo paso na nganuman kay naay bag-ong adlaw nga kung diin gisabot sa mga Kristiyanos kamo nay kagustuhan og kabubuton ni Ginoong Kristo nga simbahon siya adlaw Domingo. Mao na bitaw nga pagsimba niya pinakaunang pagsimba after sa kadaugan niya sa sala adlaw Domingo, dili adlaw Sabado. Di ba? So ang mga apostoles kaniadto tawag ining Domingista kay Domingo gud ang adlaw igsisimba nila kang Kristo. Pero tungod kay ang standing law at that time, Jewish law man, so kinahanglan silang tawag ining mosunod. It does not mean kung pareha na sila ninyo gunahuna. Kasama sa kung giingon ka ganina ba nga ang Amerikano mo aning Pilipinas nisunod sa balaod sa Pilipinas, Pilipino na po ang Amerikano nga tourist. Dili. So yon ingon mo na magbasa mo dapat og tawag ining kasaysayan kay para mas masabtan ninyo ang balaang kasulatan. Lastly, ingon pa niya ang simbahang Katoliko daw gitawag og sulpot. Mo na chismis sa inyong pastoy. Mo na lisod ba nga nang mutilap lang tas lapalapas pastoy wa ta kabante nga ang lapalapas pastoy nakatamak og hugaw sa iro. Mo na nga pataka na lang ta og yawit nga bisag dili mo igisulti sa mga ebidensya, dili mo igisulti sa mga facts or standing facts nga ato ang makit-an ug mabasahan ilabi na sa karon nga panahon mukontra ang atong baruganan, mukontra ang atong gisulti, sumala sa mga standing facts. Kay ato lang ipairal, ato lang ipahimugos, katong chismis ni pastoy nga ato nadunggan dito niya. Di ba? Kasi may gingon ninyo nga sulpot ang simbahang Katoliko. Di ba? Kasi may usang mga dokumento nga nag-ingon nga ang simbahang Katoliko ni sulpot. Mali.
Ano man, kaya ang founder sa simbahang Katoliko, sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, si Kristo. Yung ang panagan ng Kristo, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." O si Kristo nagtukod ana, ino nimo sulpot. Nya kiwa man yang anli mo nang ingon ng kasaysayan kanang gisulti ni Kristo sa San Mateo 16:18 mo nang simbahang Katoliko. So, kung si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko, ang ayanda na nga tawagon nimong sulpot, imong giinsulto si Kristo. Imuhang gibugal-bugalan ang Ginoong Kristo nga siya mismo nga nagtukod ingnon nimong sulpot siya. Unya kamo nahimong tinuod nga gitukod na mong upat kabuk Amerikano. O di ba? Dako kay nang binuang eh. Ang nahimo na hinung sulpot katong gitukod ni Kristo nya kadtong gitukod og Amerikano di na hinuon sulpot. Kabaliktad ba? Mo na akong giingon nga lisod kay nang mutilap tas lapalapa sa pastoy nya wa ta kabantay ang kadtong pastoy nakatamak og hugaw sa iro mo nang pataka na lang tagyawit. Pataka na lang taghatag og argumento nga dili na maoy insakto o dili na inline sa mga ebidensya, sa mga facts nga ato ang makita karon. Wala nga ay lang gud kasuko gud nako. Ang pinaka importante lang dinha kini ako ang gisulti dapat ninyong tun-an. O paningkamuti nga o paningkamutan ninyo nga kuan i-counter maghimo mo counter argument sa ako ang gi-present. Kaya ako naaman ko'y mga ebidensya gipanghawiran. Unya dili man ta ingon ana kabugo nga di ta kabalo mo sabot kung unsay gisulti sa kasaysayan. Ang anong pinamintabo mo mosalig ang kasaysayan? Actually, even ang Biblia produkto sa kasaysayan. O even ang Biblia gani mismo nagsulti nga ang Dios magtudlo pinaagi sa kasaysayan. Muna in support, again in support sa understanding nga tama mo nang kinahanglan kabalo ka sa background sa pagsulti, kabalo ka anus agisulti, kabalo ka kung asa pa kinsay iyang audience sa iyang pagsulti ka na nakasulat sa balaang kasulatan. Kaya kung kanang tulo ka pangutana wala gani ka ana hugaw pa ka sa hugaw sa iro. So mo na mga sir ug mga mama, ayaw lang gud suko na. Ayaw ipairal na inyong emosyon kay ang unang masuko pildi. Ayaw na ipairal na inyong tawag ining emosyon. Ang akong challenge ninyo, tuniin ninyo na kani akong gisulti. Hindi ako ninyo nga baka kun ka Mr. Sino ay ang nagtukod sa Seventh Day Adventist si Kristo man dili man ang upat ka mga Amerikano then mag-provide kag evidence. Mag-provide mo ebidensya kay ako dali lagi ko mubakod pagtan-on nako nga factual. Pagtan-on nako nga naa gyud mo'y dokumento ay bakwion ako eh. Gusto man ko maluwas. Gusto na ko ang kaluwasan. Pero kamo magsige mo panawes Katoliko, magribat-ribat ko na mo sa kuha nya pagka madad-on ko ninyo sa pundok o sektang gitukod ng Amerikano, ay may nalang pagsuro na lang mo diha. Okay? So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow ninyo itong mga pages, RJ Horolan Sandro II TV, Apolia.Gamente page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Ug sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels dali Catholic Apologist and Official RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan na Religious sa forum. Ug pwede sa mo mag-send din na og super stickers, super chats, ug super thanks. And ayon, magpasalamat po ko sa mga isang mga Katoliko na nagatabi ng support sa programa. Daghang king salamat. Og sa buot pug mutabang, kay lagi wala ni mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ninyong tabang ug inyong suporta. So gustong mo tabang, so gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers kana sa mga screens kana nagdagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Sa ngalan sa Bog Pero sa Studio Apolia.Gamente gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International sa mga kaubanan sa LCS na mga Katoliko na nagasubaybay ng kataban ng suporta sa programa. Kini yung ubos nga lagad og igsoon sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong manamilit ko niyo ubingon Ecclesiam Serra Vire et Fidem Catholicam Defenderi. Maayong adlaw gyud tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.